Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the Ten Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Sugaton ta sa tamis nga pahiyom ang bag-ong kabuntagon. Dasig kapaglaom, himayaon na to ang buhing Dios. Iwakli ang mga kaguol og kabudlay o gipaabot ang inyong mga mayugmaong panibaya dinilang sa Panibaya sa Kabuntagon. Maayong buntag ug malipayong adlaw igpapahulay. Happy New Year! Seren. Happy New Year, Daryl!
Kumusta ang atong New Year Kayo celebration? si Daryl, galaglag kada. Si Awing, New Year cut. New haircut. Siya, na. new long Si Charm, sleeve. si Charm. Wala. Napiktuhan Oh, ni yung Sandra. new haircut. Gamot na yung Natakdan ni kulot-kulot ba? Okay. Wala si Lovely karon. Lovely, kay Happy New Year sa mo, nag-extend- Lovely, kung asa ka man. Yes, nag-extend siya sa iyang celebration sa New Year dito sa Cebu. So, wala siya Pero their karon nga husband, kabuntagon. Christian. Pero as usual, diri sa Panimbayan sa Kabuntagon, naatay Bible trivia. Naputol mo to I mean, kajot, no? Yes, napututo siya, pero bag-o ni siya karon kay bag-o man na t-shirt ang among ihatag. Katong na ay murag race bitaw sa sun nga color Gray. yellow. Katong gray. Gray nga t-shirt. So, we will be now asking you para sa atong first question. Unya, dial din mo sa mga numbers nga nasa inyong mga screen. First question. Yeah. Basa. Some of the Psalms in the Bible are long. Some are short. Which one is longest? Which one is the longest? Asa man ang pinakataas nga chapter? Unsa nga Sam? Okay, unsa nga Way beto, Psalms of David. aha, Way so taas-taas so, unsa nga chapter ang taas? Yes. Okay, tawag na alang sa inyong prizes. Alang sa inyong mga t-shirt nga ihatag namo diri sa Panimbayan sa Kabuntagon. Subli mga kaigalaan, kung gusto nyo i-claim ang inyong prize or kung gusto mo bisita sa Hope Channel, ang Hope Channel para sa iyong kasayuran na himutang sa 3rd floor sa SPUC South Philippine Union Conference Building, Upper Carmen, Cagayan de Oro City. As usual, ganahan kayo may mubasa sa inyong mga greetings. Busa, text na or tawag na sa mga numbers nga naka-flash sa inyong mga screens. Para makauban mo na mo ang mga kahigalaan abroad. Kauban mo na mo sa live streaming link nga makita sa inyong mga screen. O magpaabot ka ninyo panimbaya, duyog ka na mo nining kabuntagon. First Sabbath of the first month of the year, and this episode sa Panimbayan sa Kabuntagon mga kaigsunan gives us joy again tungod kay kamo, kauban namo, we will embrace together the Sabbath day. Usa ka pamilya ang magharana kanato niining kabuntagon ug sila magakantas alang sa paghimaya sa atong Ginoo. At ang iunya taod-taod lamang ang Maalyaw Voices. Dala karong bagong tuig, ang saad nga adunay kausaban sa atong kaugalingon. Busa, unya atong hinabion og himamaton ang usa ka sociologist para mubahin ug mohatod kanato og himamat sa iyang kahibalo. Og dili pod mandugay unya taud-taud lamang atong kaubanon live diri sa Panimbayan sa Kabuntagon ng SPUC Sabbath School og Personal Ministers Director Pastor Rogelio Nomos. Unya atong atangan sa Good Morning Pastor. Sa Bible Beats, asa na pod ka giabot si Awing pagsuroy-suroy ug daghan na pod ka ang nakatubag og sakto sa iyang pangutana. Unya Unta. pod si Miss Laila naa siya mga tips alang sa pagpili o unsaon pagpili sa prutas nga dapat paliton. At ang iunya ang dugang duha ka mga pangutana namo og makadawat kamo og BCD unya with praise and song. Ayaw kamo hawa kay kami mobalik dinhi sa Panimbayan sa Kabuntagon.